Enero 19, 2025. Pagbasa gikan sa Santos, dahil nga Ebanghelyo sumala dunt ni San Lucas. Matagtuig mo adto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus, aron pagsaulog sa panggilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus, nangadtundot sila sa panggilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos, sa mga adlaw sa panggilin na mauli sila, apan dawton nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon ug sa nakalakat. Nasilag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug higala. Apan wala nila siya hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplagan nila sita didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang nga ginikanan sa pagkakita nila kaniya. Ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala kapag ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi? Gayud ako sa balay sa akong amahan." Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, ug dot nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan, gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas, ug sa kinaadman, ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ko ikaw, O Kristo.